Salmo Kapitulo 2. Ang hari nga gipili sa Dios. Nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran? Nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan? Ang mga hari nila naghiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, "Putlon nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila." Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit, nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot gipasidan-an niya sila, ug sa iyang kasuko gilisang niya sila. Nag-ingon siya, "Sa Sion ang bungtod kong balaan. Gipahimutang ko ang pinili kong hari." Nag-ingon ang hari, "Isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, 'Ikaw akong anak, ug karong adlawa imo na akong amahan.' Pangayo ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran, ug maimo ang tibuok kalibutan. Buk-on mo sila sa bunal nga puthaw ug dugmokon sama sa usa ka kolon. Pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan. Alagari ug kahadluki ang Ginoo, pangurog kamo ug yukbui ninyo siya, aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dali rang mosilaob. Bulahan ang modangop kaniya aron iyang panalipdan.